Mga igsoon, diha sa ito ang mapagbasa karon sa ito Ebanghelyo, padayon ang pagpasabot ni Jesus sa iyahang kahiusahan sa amahan. So si Felipe gusto niya nga makita ang amahan o gipangayo niya kang Jesus nga iyang ipakita kanila ang amahan. Lisod sabton ang wala nato makita. Ang tubag ni Jesus basin nakasurpresa kang Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Kining tubag ni Jesus siguro dili makatagbaw sa curiosity ni Felipe. Pero giimbita siya nga motuo, musalig siyang kasinatian sa Ginoo, o musalig kang Hesus nga mao ang gipadayag sa amahan, bisan tuod wala kini masabti ni Felipe. Si Jesus miingon, kung mangayo kamo bisag unsa sa kungalan, buhaton ko kini. Ang atong Ginoo mihatag kining maong pasalig, pero daghang higayon nga adunay tawo o mga tawo nga atong madunggan o miingon. Ang Ginoo wala mutubag sa among mga gipangayo. Si Jesus miingon nga mangayo kita siya ngalan, kay kita nahibalo sa iyang hunahuna o kasing-kasing. Aron mahibaluan ang hunahuna o kasing-kasing ni Jesus, aron atong maalain ang ato ang mga pag-ampo uban siyang kabubuton ug usa kini ka proseso nga mahitabo dayon. Mao kini ang bunga sa atong pagpamalandong ug pag-ampo, ang paghatag og dugang panahon diha sa ato ang pakigsuod sa Ginoo. Ang paghatag og panahon mao ang susi sa pag-abli sa pultahan diha sa lawom og kasuod nga relasyon uban ni Hesus. Ang dautan nay kahibalo kun unsaon pagsamo kanato uban sa daghang mga butang nga magkuha sa atong hunahuna gikan sa kahilom uban sa Ginoo. Kita mahimo og desisyon sa makadaghan diha sa itong pakihiusa uban ni Kristo diha sa pag-ampo. Mangutana kita karon sa itong kagalingon, giunsa man nako ang maayo nga pag-recognize o pag-abi-abi kang Hesus isip hingpit nga gipadayag sa amahan. Mahinog palihog para sa katalingbanong pag-ampo. Mag-ampo kita ngadto sa itong amahan nga ipakita niya kanato ang agianan padulong kang Kristo nga mao ang dalan, ang kamatuoraw, ang kinabuhi. Muingon kita,